Pait bigay ning kinabuhi nga wa kay tay trabaho eh. Lugoy guys tanan. Ya. Labi wala kay palit og bugas. Panahuna na lang ikat nga panulis ug pangawat ba. Ano ba kang bawatan ka ron? Pait bigay nga kay grado. Buatan sa high school lang naka-graduate tinguyag kung saan man makuha ni mga trabaho naglag libur makakuha ng trabaho kung hard-libur lagi hindi hindi ka ganahan ka yun di mangawat ka mapusilan ka apatay ka sus pastilan Ginoo ko napay mga bata karon sus wapay mga buot 12 kabiga-biga na uyab-uyab na sus Ginoo ko pastilan kung ginaluoy may pakabalo labag panty pakabalo manilhi sus Ginoo ko pastilan pa magdarog eskwela magbiga-biga kiniat sus buyab-buyab dit-dit sus pagka burusi oo ko nalagi ako nailhan lagi nga 12 pa ipangutanan ako 12 edad pero 16 na nakatilaw 16 na kabuko tilawan nga 12 pa yung ito pastilan Ginoo ko ako nakaagi ko na sa unangan so lagi tayo naispilahan Ginoo ko hilak halos wala ikapalit og bugas unang kamo diha tarongin mo sa inyong pag-eskwela kay na pastilan di na ragyod mo rewind ang panahon ragyod ay nagsalida kay mubalik pa salida rewind kung sa tinuod nga kinabuhi Ginoo ko ikaw mo'y aktor resulta ni hold upper tulisan kawatan di o mao na imong ganahan sa imong kinabuhi nga wa kay grado may mo kang buri kat hala ka bira musib pangawat patay na bira na pusilan ka bahala sa imong kinabuhi diya usap pa ka